National University may kampiyon sa 77th UAAP Men's Basketball Tournament human sa 60 ka tuig. Si Lea Capuyan sa detalye. Human sa 60 ka tuig sukad sa ilang kadaugan ni adtong 1954 ning kampiyon og balik ang National University sa 77th UAAP Men's Basketball Tournament kagahapon. Nakigbatok ang inyo sa Far Eastern University sa deciding Game 3 sa Araneta Coliseum ug nidaog sa score nga 75-59. Si inyo coach Eric Altamirano niingon nga mapasalamaton siya sa Ginoo sa paghatag og higayon nga malakip siya sa maong kasaysayan. Si Alfred Aruga ni amot og 24 points, si Gilo Alonino ni hatag og 12 markers, si JJ Alejandro ug ang graduating forward nga si Glenn Cobonte ni amot og 10 points. Sa bahin sa FEU, si Coach Nash Racila miingon nga achievement na daan ang masulod sila sa championship game tungod kay sawa pa magsugod ang season, walay nagtuo nga makasulod sila sa Final Four. Kini si Lea Capuyan alang sa Sunstar Pilipinas.